Pag-ampo. Alang sa mga biktima sa bagyo, maluluyong Ginoo, amahan namong tanan. Nangamuyo ako kanimo alang sa mga biktima sa bagyo dinhi sa among nasod. Hinaot nga lig-unon mo sila, taliwala sa ilang gisagubang nga kalisdanan. Hinaot buligan mo sila sa imong grasya sa kusog, sa kahimsog ug labaw sa tanan, sa dugang pagtuo ug pagsalig nganha kanimo. Amahan, hinaot mahunong na ang pag-abot sa mga bagyo uban pang mga kalamidad ug katalagman nga nagdala og kadaot sa daghang katulingban, sa daghang pamilya ug sa mga miyembro niini. Hinaot makabangon sila gikan sa ilang pagkalusno. Hinaot mahatagan sila og igong tabang aron mapadayon nila ang ilang panginabuhian. Hinaot usab nga unta magbaton sila og hingpit nga paglaom nga magpaabot sa maayong kaugmaon. Ikapapalihog amahan ng mga lideres aron mag-aga kanila sa tamang dalan. Hinaot nga ang tanang anaa sa opisyo magbaton og katakos, kaligdong ug maayong tumong sa ilang panerbisyo. Panalipdi ang tanan gikan sa mga kadaot ug disgrasya. Hinaot usab nga makabarog sila ug makapadayon. Gilakip ko usab sa pag-ampo ang mga nakabsan sa kinabuhi Ginoo. Pasaylua sila sa ilang mga sala. O ginaot dawaton mo sa imong gingharian nga walay katapusan. Dungga palihog kining mga pag-ampo. Amen.